Hahatid ng mga sariwang balita, talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mang-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ito lamang sa 105.7 Joy FM. Sa atlaw, sa sayo, sa kabuntagan, masugunta ang katahumaning kalibutan. Gidayan-daya na sa nahigmatang akalanggaman, nga nanagawi ning kabukiran. Patulong sa pagsalog sa kahapon, ug sa dughan nga walay naglaylay, kasing-kasing nga way nagsaplay. Sama ka na ko nga sinalikway ay magamay. Sa kamayong punta ganin yung tanan, dayon ganin sa inyong tulumanon ng Tinig ng Bayan ng News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga higala, karong adlaw Biyernes, Mesa 23 ng buwan sa Hulyo tuig 2021. Happy birthday sa mga naga-birthday karon. Happy celebrations. Ha? O nya na ang hinabhabay ha. Samtang karon nagaandam na ang tanan ha. Sa pag-sikay nga na sa mga gimbuhaton tibuok adlaw. Sa itong mga tendero sendera sa naglaing-laing mga merkado publiko. Sa itong mga kaigsunan o sa gwarong mga mamumuog mga mag-uuma nga muluksuhay nagikan sa ilang puluyanan paingon nga na sa ilang nagkadaiyang mga tahas karong adlawa. Anang yung mga higala, mga detalye ining atong mga taho karong buntaga. At ang nanining mga detalye ini alang sa atong mga headlines sa ining atong mga balitang lokal. Headlines. At ang nanining mga detalye ini ha. Headlines. Bagong tukod nga Rural Health Unit dito sa munisipyo sa Makilala North Cotabato gi-inagrohan kagahapong adlaw. Headlines. Samtang taas nga opisyal sa DOH gidayig ang pagpangandam sa city government batok COVID-19. Headline. Samtang sa atong mga balitang nasunon karong buntaga at ang ininyong mga detalye ining atong balitang nasunon mga ang dole karon nagpalugwa na og advisory alang sa mga business arrangement sa mga riders og delivery app. Headline. Samtang Filipino scientist dunay nakita nga promising data kalambigit sa posibleng laing tambal bato COVID-19. Headline. Mayantag masuportahan is gobyerno, no? Headline. Samtang pibila ka mga website sa airlines o bangko nga nagka-aberya, balik normal na. Headline. Sa atong balitang international, tangin ninyo. Headline. 1.2 million ka mga residente dito sa nasod China apektado sa pagbaha. Headline. Samtang 800 katawo dito sa Uganda nahatagan ko ng peking COVID-19 vaccines. Headline. Na, oo, nanapod ay peke karon nga kuan COVID-19 vaccine. Headline. At ang ninyo mga detalye ini sa atong pagbalik human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Oras sa Pilipinas, 8 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Himsog kaayo ang papa ni Lorena Cunanan nga si Felipe taga matutungan Santa Cruz Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug kadunay pud nagapanghapla sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa blood niya ba? Ang Yaki OL Yaki Capsule na plus niya taga gabi bago siya matulog. Okay na kay kuya. Bisag tiguwang na sa ilang gyapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule ug Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiyaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiyaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan po ako sa Kopiyaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko sa pakiramdam ko, gumagaan.
Kasi ako inantok sa duty ko. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy! Nakatabang ang pagtumar sa Bilunga Gold Herbal Capsule ni Freda Dagatan, taga Davao City, kay ni-normalize ang iyang menstruation. Ang inainom din ninyo? Bilunga Gold. Anong nagatumar mo ang Bilunga Gold, ma'am? Ako ikuan, mayoma. So far sa akong observation is kanang nag-regular na din ako ang menstruation. Mao ka na ang Bilunga Gold Herbal Capsule. Mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, sa 10 minutos uman milabay ang alas 5 sa bundag. Igala alang sa atong mga tunling, sa atong mga balitang nasunod karong buntag. Lauman kuno karon nga mamahimong dominant strain sa virus sa karong musunod nga mga buwan ang Delta variant sa COVID-19. Kini mismo ang nanahimong pamahayag sa World Health Organization human nga mapatig sa lain-laing mga nasod. Dinabot na sa 124 ka mga teritoryo ang Delta variant. Dugang pa sa WHO, pwedeng manabuan pa niini ang uban pang mga variant nga maoy gakatag na usab garon sa lain-laing mga dapit dinhi sa kalibutan. Sa listahan sa WHO, ang Delta variant ang unang nakita dito sa nasod India. Ang adunay paspas nga strain nga makatakod kumpara sa Alpha variant nga unang napunting dito sa may nasod Britain. Nga napati garon sa anaas sa 180 ka mga teritoryo. Ang Beta nga unang nadiskubre dito sa South Africa ang nakaabot na sa 130 ka mga teritoryo. O ang Gamma nga unang nadiskubre dito sa Brazil ang nikatag na sa 78 ka mga teritoryo. Unang buwan pa lamang sa Hulyo, mikatag na sa lain-laing mga nasod ang Delta variant. Sama na lamang sa Australia, Bangladesh, Botswana. Dito sa Britain, China, Denmark, India, Indonesia, Israel, Portugal, Russia, Singapore o South Africa. Mitaas og 30% ang kaso sa Western Pacific Region samtang 21% ang pagtaas nini dito sa European Region. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:12 ang atong oras sa laing bahin. Gipang himakakan karon sa gobyerno sa India nga misangko nasa kabin usa ka milyon ang namatay human nga matapdan nining COVID-19 virus. Gitataw sa Indian government nga miabot lamang sa 420,000 ang kinatibukang ihap sa mga namatay tungod sa COVID-19 dito sa ilang nasyon. Adunay pipila ka mga estado sa India ang nagpatigayo na sa reconciliation sa ilang mga data human ang pagtaas sa kaso na itong Abril o buwan sa Mayo. Kahimunumang milugwa sa pagtuon sa US Research Group sa Center for Global Development nga nisangko na sa 3.4 milyon o ana sa 4.7 milyon katao na ang namatay sa India tungod sa COVID-19. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 5:12 na ang atong oras sa laing bahin. Nagmagahi karon ang Chinese government nga dili sila makigalambigit sa ikaduhang hugna sa imbestigasyong ipatigayon sa World Health Organization kung naasa gayod nagsugod ang COVID-19. Gustong masayran sa WHO kung tinuod ba nga nahimong nga adunay lika sa virus. Gikan na sa laboratorio dito sa Wuhan nga posibleng dito nagikan ang nasampit nga balatian. Matod kang Zing Yeshen, Deputy Head sa National Health Commission. Nga nakalit lamang sila o makakalit ang laboratory leak. Nga maoy nakalista karon sa research objective nga ipatigayon karon sa WHO. Matod kang Yeshin nga ang investigasyon sa WHO ang daw wa kunoy common sense o dili kini alayon nga na sa research sa science. Kita tao sa basa na sampit nga opisyal nga why empleyado sa Wuhan Institute of Virology ang nagkasakit matod pa tungod kuno galing at tinuod man ang leak nga unang gitaho sa WHO. Kay nung dumang gipalugwa sa WHO ni atong buwan sa Marso ang initial report nila. Diyang silang bibisita dito sa nasod China diin na milugwa. Nga pwede nga gikan sa usa ka hayop ang nasampit nga balatian. Nga karon pwede na nga makatakod nga na sa tao nga unang nadiskubred ni atong tuig 2019 dito sa nasod China.
samtang dugang tudling sa ato nga mga taho karong nga buntag, ha? 800 sa katao dito sa Uganda ang nahatagan kuno ning peke nga COVID-19 vaccine sa duha ka medical workers. Nagpatigayon kuno ning scam ang karon na gibalhog na sa bilangguan. Ang nasambit na kuno nga mga bakuna ang aduna lamay tubig ang sud nga mao'y nahatag sa mga pasyente. Niadto nga buwan sa Mayo ug Hunyo kuno ginpatigayon ang nasampit nga pagpabakuna sa mga panahong kulang kuno ang supply sa vaccine sa didto sa ilang nasud. Dina na sa 1700 lamang o ana sa 1700 matag adlaw ang napating nga kaso sa coronavirus. Matod kang Dr. Warren Naamara, ang direktor sa Uganda Health Services, na nahimong biktima sa nasampit nga krimen ang pipila ka mga pribadong kumpanya. Natumbong matod pang makilkilan o sapi kining naasong kumpanya paingon na dito sa mga taong nagpaluyo sa nasampit nga sindikato. Dugang panini nga na sikop ang duroha ka mga medical workers nga nagpatigayon ni ining nasampit nga scam sud mismo sa ilang mga laboratorio. Nagabiso matod pa sila o ang ahensya sa gobyerno dito sa Uganda nga nasa mga individual nga ipacheka kanunay ang posible nga mga bakunang mudulhong nga sa ilang mga buhatan aron nga mapanigurong dili kini peke o hinimo lamang sa mga individual nga adunay kaugalingong interes. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:16 ang atong oras, ulahing tudling sa atong mga tahong international karong buntaga. Nisan ko na sa 1.2 million ka mga residente sa China ang apektado sa pagbaha. Sigo na sa report nga ang nasambit nga pagbaha ang dala kuno sa pagkaguba sa dam dito sa Zhengzhou sa lalawigan sa Henan. Kinimatod pa tungod sa tulo ka adlaw nga way hunong nga pag-uwan dito sa nasampit nga lugar. Kung kahinumduman una nga napati nga adunay 12 katawo ang namatay tungod sa nasampit nga insidente. Apan sa karon, nisangko na kuno sa 25 ang mga nabugtuan sa kinabuhi subay usaba sa taho gikan sa isa sa ilang state news agency. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:17 na ang atong oras sa kadtong langkob sa atong mga balitang international karong buntaga. Sa atong pagbalik, mga balitang nasudnon human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tutok sa inyong orasan, 17 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Unsa magigining organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini, kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naasa puro kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. Han, naunsa sa naman yung panahon ron, uy? Dagaan ang naggalisod tungod sa epektos pandemic. Apil pod kita. Han, ayaw pa stress. Kay mo sa muta o galisod. Kaya ang stress ra ba, mao ka na ang makapahinay sa ato ang pangdepensa. Biao, gitimplahan tika og Okira Coffee. Uy, salamat han. Wala na tay mahimuhan. Kung dili, pabaskugo nato ang atong kaugalingon. Uban sa pagsalig, nga mahuman raning tanan. Kalami pa di ay ning Okira Coffee han. Makapabaskug yun di ay. Korean Red Fanex Ginseng ang nagunang sagol sa Okira han. Dunay mangosteen, maong makabaskug. Dali na han, baskug na ko. Kana ba? Nagapangita ka ba og kabayo?
Ano na kay kabayo? Pero wala kay tiggalam? Gusto ba ka makakat-on mo sa kay og kabayo? Gusto ka bang bansayon ang imong kabayo? O bansay na ang imong kabayo? Pero adunay dili mayong kinaiya nga kinahanglan tarungon? Gusto ba nimong suwayan mag-trail ride sakay sa kabayo? Kung oo, ang imong tubag sa bisan-asa nga pangutana, tawagi o pag-text sa 0929-794-1513 o adto sa 3P Farm nga anaa sa New Bohol, likod lamang sa Elay o Yaki Compound. Ang 3P Farm ay tumatanggap na ng enrollees para sa horse riding lesson. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5:20 na sa buntag. Sa mga tudling sa atong balitang nasunod karong buntaga, may nakita ko no ang mga Filipino scientists nga promising data isip mamahimong pundasyon na sa posibleng tambal sa COVID-19. Ang project team sa nasambit nga clinical trial ang gipangunahan ni Dr. Philip Ayan Padilla, ang Vice Chancellor for Academic Affairs sa University of the Philippines sa Visayas, o ga usa ka public health expert. Sigon sa nasambit nga opisyal, anaana sila sa phase 2 sa clinical trial sa nasambit nga herbal medicine. O gasigo niini, tumong niini o target niini nga 11 ka buwan ang ilang pagtuon nga makatigom sa abot sa 280 ka mga partisipante. Kung asa sa karon, nagapadayon ang pagpangita sa mga volunteers o mga pasyente nga adunay mild hangtod sa moderate nga COVID-19 cases. Alas 5:21 ang atong oras. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntag, ha? Gipunting karon sa Octa Research Group ang pagtaas sa COVID-19 cases sa matag adlaw sa tanang local government units. Gilangkuban kini partikular sa Makati, Lawag City, Baguio City ug lungsod sa Manila. Subay sa data sa Octa, mitaas sa 192 sa gikan sa kanhing 82 sa matag adlaw. O kining ilang daily average case sa nasambit ng mga lungsod, partikular dito sa Maynila. Samtang adunay 74, gikan sa 74. Hangtod na sa 80 ang kaso dito sa may Makati. Nisaka na usab karon sa 64, gikan sa kanhing 49 ang lungsod sa Baguio. 55 na usab karon, gikan sa 31 ang lungsod sa Lawag. Naguna gihapon ang Davao City sa mga LGU nga adunay taas nga daily average sa COVID-19 cases nga adunay 218. Adunay pinakataas nga infection rates ang Cebu o gisundan sa Lawag. Sa intensive care utilization, nakatala sa very high level karon ang Davao City, Iloilo City o Taguig City. Gikan na yung usab nga high risk areas ang Davao City, Cebu City, Iloilo, Bacolod, Makati, Cagayan de Oro, General Santos, Baguio, Taguig, Lawag o Ingman, ang lungsod sa Mariveles. Alas 5:22 ang atong oras. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa laing bahin na mutuyo sa Commonwealth Avenue sa Quezon City karong Hulyo 26 ang mga kritiko sa administrasyon para magpahigayon ining send-off rally bago ang ikaunom nga State of the Nation address ni Presidente Rodrigo Duterte. Lakip sa mga grupong gilaumang makigahanay sa kilos o lihok protesta, mao ang bagong alyansang makabayan o bayana, I Defend Movement Against the Terrorism Act, kun mata o kabataan party list, San Lakas o Akbayan, ang grupong I Defend o mata. Ang magpatigayon usab sa lihok protesta at ubangan sa buhatan sa Commission on Human Rights. Sa usa ka statement, gikan rin sa grupong bayan, kasama lamang na adtong mga milabayang mga tuig ang pagpatigayon na sa lihok protesta apan magpatigayon na sila o magpatuman nining precautions tungod usab sa pandemya. Sa usa ka pulong balitaan, gipuna sa nasambit nga grupo ang kapakyasan kuno ni Presidente Rodrigo Duterte nga tindugan ang iyang nanahimong panganti o kining iyang nanahimong panaad panahon sa kampanya, sama na lamang sa pagsawata sa illegal nga droga o ingon man kining labor contractualization. Lakip na nini ang pagdepensa sa West Philippine Sea nga iya kuno gayod sa nasod Pilipinas.
Gibatigod usab sa grupong Human Rights ang record ni Duterte. Lakip na ang paggunit nini nining COVID-19 crisis. Ang nagataas karon nga utang sa nasod ug bisan ang posibleng paglansa nini isip vice presidente karong umaabot nga 2022 election. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:24 na ang atong oras. Samtang ulahing tudling sa atong mga tahong nasyonal karong buntaga. Patay human gilutang sa wapa mailhing mga sospeka ang broadcaster nga si Ray Cortez sa pasado alas 9 sa buntaga dito sa barangay Mambaling sa Cebu. Matod sa Cebu City o matod kang Cebu City Councilor Dave Tumulak. Uban nasambit nga broadcaster o iyang uban ang nasambit nga broadcaster human ang radio program ni Cortez papauli na unta kini og pasod sa iyang sakyanan. Iyang kalit lamang gipusil sa riding in tandem suspects. Una nini giawhag matod pa ni Tumulak nga mamahaw unta ang nasambit nga broadcaster. Aban mas gipili nini nga mulakaw o mupauli na nganha sa ilang puluyanan. Dahil matod pa nga gidaga na sa nasambit nga konsehal si Cortez dito sa Cebu City Medical Center. Gikan ayon sa nasambit nga opisyal nga nakabaton o samada pinusilan sa dughan si Cortez o anaa karon sa kritikal nga sitwasyon. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:26 na ang atong oras. Sa ato nang lakbitan ang mega market ng Dakbayan sa Kinapawan aron mamahimong giya alang sa mga individual karon nga mamalengke. Aron na ma-set aside ang ilang mga budget. Ana sa linya ang atong kaubang si kaubang Grace Labagnao Castellano. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. Sa karon atong siron ang presyo sa lamas dinhi sa Kinapawan City Public Market kung asa ang Bombay nasa 150 pesos ang kilo. Ang kilo sa kamatis na nasa 60 pesos ang kilo. Ang luya nasa 150 pesos ang kilo. Ang atsal mukabat nasa 120 pesos ang kilo. Ang ahos nasa 150 pesos ang kilo. O ang kalamansi nasa 50 pesos ang kilo ni ini. Ang paminta nasa 5 pesos ang putos, ang coloring nasa 5 pesos ang putos, ang tawsyo nasa 10 pesos ang putos, ang aswati powder nasa 5 pesos kada putos, ang harina nasa 5 pesos ang putos, ang ketchup na itagsais ang putos katong 250 grams, ang curry powder nasa 5 pesos ang putos ni ini. Sa mga mamalitay og mantika, ang kilo sa mantika ang palm oil nasa mukabat og 70 to 80 pesos ang kilo, ang coconut oil nasa 90 hantod isa kagatos ang kilo ini. Sa mupalitay og pansit, ang ato ang kilo sa pansit nasa 30 pesos ang kilo, ang biho nasa 80 pesos ang kilo, ang lumpia wrapper nasa 30 pesos katong 50 pieces. Mao ka na ang presyo sa mga pipila ka palaliton din sa Kinapawan City Public Market. Para sa Tinig ng Bayan, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnao Castellano. Tinig ng Pamilihan, Tinig ng Bayan. Ara sa Pilipinas, sa 28 minutos sa Manmilabay, alas 5 sa buntag, daghang salamat, Tinig 7, Grace Labagnao Castellano. Nintang na, itong yata kaninyo ang taho, alang sa atong panglawas, sa nasa linya si Tinig 2 sa Lulu Ilusfa. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Isa sa pinaka-importante nga parte sa atong lawas, mao ang kidney, nga mao'y musala o molimpyo sa mga sobra natong ginainom o ginakaon. Tinuod ka na, mga higala. Mao kung ang tao madaot na ang iyahang kidney, muresulta kini sa komplikasyon. Dali ra kaayo mangita og komplikasyon, basta kidney na gani ang maapektuhan. Mao nang UTI, ayaw ninyo pasagdi ka ng inyong UTI, kay usa ang komplikasyon ni ana, nga magka-kidney gyud mo. Si raon niya ang ato ang kidney. Busa ang ngayon nato kini nga ampingan pinaagi sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule.
healthy diet, inubanan sa regular exercise o healthy lifestyle. Mga higala kining Yaki Herbal Capsule tungod sa nagkalaing-laing mga sagol niini nga mga higanting mga herbal nga giila nga adunay nagkalaing-laing mga sakit nga matabangan niini, mao kana nga gihimo og usa, mao kana ang Yaki Herbal Capsule nga dapat mag-inom kita makatulo sa usa ka adlaw kung wala pa kitay gibati. Apan kung aduna kitay gibati sulod sa usa ka semana, duha sa buntag, duha sa udto ug duha sa apon. Pag naalibyuhan, i-maintain na kana ang katulo sa usa ka adlaw. Kung duna kay problema sa kidney, lisod na kini matambalan apan duna ka pay mahimo. Pinaagi sa pagbag-o sa imuhang lifestyle ug sama sa among ginaingon, ayaw kalimti ang pag-inom og Yaki Herbal Capsule. Ang sambong nga anaa sa Yaki Herbal Capsule uban sa galain-laing mga herbal sama sa spirulina, luyang dilaw ug uban pa, tunaon niya ang mga bato sa imuhang kidney. Ang Yaki Herbal Capsule dunay katakos aron limpyuhon ang mga nibara sa atong mga dugo. Tunaon niya ang mga cholesterol deposits nga maoy mubara sa flow o pagdaloy sa ato ang dugo, mao kini ang sekreto sa mahimsog nga panglawas. Busa kanunaya o batasana gayod ang pag-inom sa Yaki Herbal Capsule matag adlaw kay makatabang gayod kini kaninyo. Ayaw kaninyo itago kung unsa ang resulta niini kaninyo. Suwaye aron mapamatud-an. Mga higala, kung aduna kamo yung mga testimonyo, palihog i-text sa 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, sa 30 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag. Dagang salamat, Tinig 2 sa Lulu Iluspa. Sa atong pagbalik, mga balitang probinsyal atong ihatag kaninyo. Anyong haseyo! Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tunguhin ang tanggapang makakatulong sa'yo, ang Flycore Korean Office. Flycore Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycore Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwan ng sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiaho ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycore Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata. Maximum of 50,000 pesos with zero interest. O, ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycore Korean Office na matatagpuan sa 3rd Floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maaari din silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycore Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City beside Avon. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas sa 33 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag. Nindag na sa mga laray sa atong mga balitang probinsya. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Unang tudling sa atong mga tahong probinsyal garong buntaga atong lakbitan ang mga panghitabo sa didtong dabida sa may Davao Oriental. Atong dawaton ang signal gikan sa Joy FM sa munisipyo sa Caraga. Ana sa linya si Tinig 12 Jeline Seban. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Ka-Andrew, gikumpirma karon sa Provincial Health Office o Provincial Interagency Task Force na walay nakasulod o natalang ang kaso sa COVID-19 Delta variant sa Davao Oriental. Sumala pa ni Provincial IATF Action Officer Dr. Rodan Bersaldo, walay sample specimen na nagpositibo sa maong variant
apan adunay tulo kalaing variant sa COVID-19 ang natala sa Davao Oriental. Sigun pa ni Dr. Rosaldo, ang maong variant kaya na matikdan, duhan ini mao ang Alpha o UK variant, ug usa ang Beta o South African variant. Dugang pang impormasyon nga nagpositibo ang maong mga pasyente kani adto pang bulan sa Hunyo base sa ilang mga samples nga gipadala ngadto sa dagko nga mga laboratorio aron dili masiguro nga lehitimo ang mga resulta nga mugawas tungod sa lahi nga variant nga namatikdan. Ug kagahapon lamang migawas ang resulta sa test sa mga pasyente gikan gayud sa buhatan sa Department of Health ug kini positibo sa Alpha ug Beta variant. Busa ang Provincial IATF, ingon man ang tanang mga Incident Management Team sa Davao Oriental, nagpadayon pagpatuman sa hugot ng pamaagi sa health protocols aron makalikay sa mga sakit ang mga residente. Apan matapausab sa Provincial IATF Action Officer, nagikinahanglan gayod na mabakunahan ang mga residente sa hinanaling panahon aron gayod ng adunay proteksyon bisan paman unsang klaseng virus ang mamatikdan sa probinsya sa Davao Oriental. Sa pagkakaroon, ana-ana sa 41,274 ang nabakunahan sa Davao Oriental o ana-ana sa 9.7% sa tibuok Davao Oriental nga populasyon. Hinoon, aduna pa'y 384,000 kamang individual ang wala pa na mabakunahan dinhi sa probinsya. Kamatikdan, ang provincial government sa Davao Oriental bigahin og 60 milyones pesos aron sa pagbalik sa bakuna og 50-50% sharing sa tanang local government unit. Sa pagkakaroon, ginapaabot sa Provincial Health Office sa Davao Oriental ang 21,000 doses sa Johnson & Johnson na vaccine karong araw. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 12, Jeline Siban. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang Jeline Seban dito sa may Davao Oriental. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa mga tudling sa atong balitang probinsyal karong buntaga, duha ka tawo ang patay sa pagpamusil dito sa may lalawigan sa Maguindanao na ilhar mga namatay nga si Kenken Blaso o alias Edgar. Mga residente sa Libak, Sultan Kudarat o temporaryong nanimuyo dito sa Pigawayan, Cotabato. Sigon sa report sa PNB nga sakay sa ilang trisika ng mga bigdima gikan sa pagpangalkal o bote o bakal dihang pag-abot nila sa barangay Crossing Simway sa Sultan Kudarat, Maguindanao. Gidikitan kini sa riding in tandem suspects o gipamusil gamit ang .45 nga pistola. Patayon dasbat ang mga biktima dihang nakabaton kinig daghang samad pinusilan sa lain-laing parte sa ilang lawas. Paspas usab nga miipsot ang mga suspek paingon sa hilit nga bahin sa barangay o sa dito sa munisipyo sa Sultan Kudarat sa Maguindanao. Sa karon nagpadayong investigasyon sa Sultan Kudarat Municipal Police Station kalambigit sa maong insidente. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga atong lakbitan kini nga probinsya sa Misamis Oriental. Tinig ng Kanayunan. Gusto karon ni Provincial Governor Bambi Imano nga ipaubos sa Interagency Task Force sa Enhanced Community Quarantine kon ECQ o dugangan ang alokasyon sa mga bakuna dito sa ilang probinsya. Kini human gikumpirma sa gobernador nga positibo ang duha ka close contact sa pasyente nga takdan ni ining COVID-19 Delta variant dito sa Hingoog City, dito sa ilang lalawigan. Mingon si Imano nga tuyo sa ECQ nga gilayong mapungan ang dugang Delta variant transmission dito sa kalungsuran sa Misamis Oriental. Sa Pigas Bayan, gipaubos na usab sa monitoring ang tulo sa upada ka close contact sa tinubdan sa COVID-19 Delta nga ubos sa pasilidad sa Department of Health og City Hall. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Alas 5:38 karon atong sayro na mga panghitabo didtong dapita sa may P. Palma dinhi sa atong probinsya. Ana sa linya ang atong mabdikong kauban si Tinig 11 June Villasoto. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Na mga katok production ng Office of the Provincial Agriculturists sa pagtatagdin ng food security sector ng probinsya ng Davao sa City of Davao.
Ato lamang balikan ang signal ni Kaubang Juna Villa Soto Picado. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Aras sa Pilipinas, alas 5:39 na sa buntag. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Dito sa may Caraga Region, ipatuman sugod karong adlawa ang baguhay nga gipagawas nga kamanduan gikan sa provincial government sa Agusan del Norte nga nagtumong pagmuntar og balik sa regional border control kon checkpoint boundary tali sa Misamis Oriental og Caraga Region aron mapugan ang pagkuyana pa sa mas makatakod nga Delta variant sa COVID-19 nga anaa karon sa Hingoog City sa Misamis Oriental. Giabutyag ni Aguan del Norte Police Provincial Director Police Colonel Martin Gamba nga kini ang nauyunan sa mga miyembro sa Caraga Regional Task Force for COVID-19 na One Caraga Shield atol sa ilang teleconference sa kagahapon adlaw. Mandunumang nagpalugwa sa executive order si Governor Dali Corvera nga mag-require og health certificate o exit pass ang tanang mga biyahedor o mga pasaherong gikan sa Region 10 nga musud dito sa ilang probinsya aron makontrola og mapungan ang pagsud sa maong Delta variant dito sa ilang ginsakpan. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:40 na sa buntag. Samtang ulahing tudling sa atong balitang probinsyal karong buntag. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Atong balikan suwayan ang signal ni Kaubang June Villasoto. Yes, Kaubang June. Yes, maraming salamat at magandang umagang muli. Umabot nga sa 26 na mga partisipante ang isinailalim sa pagsasanay sa vegetable production ng Office of the Provincial Agriculturists o OPAG dito sa probinsya ng North Cotabato at ito ay ginanap sa Navarro Compound, Sitio Abakanhan, Barangay Kabaruyan sa Libungan, Cotabato kahapon. Ayon nga dito kay Ruth Yungki, ang Food Security Sector Coordinator dito sa lugar, ang naturang vegetable training ay naglalayon na palakasin ang kaalaman sa makabagong teknolohiya para po sa pagtatanim ng gulayan. Ayon dito kay Yungki, napili ang Sitio Abakanhan dahil sa pag-identify ng municipal agriculturists ng Libungan, dito ang may pinakamaraming maggugulay na siyang posibleng hasain na kapag nagsimula ng mapalakas ang taniman doon, ay posible itong magiging supplier ng mga gulayan dito sa Palma PB area. Naging tagapagsalita sa naturang training activity si Ginoong Charlie Pabilian, ang Vegetable Division Coordinator ng OPAG at binigyan din dito nito na ang pagsusulong ng makabagong teknolohiya sa sektor ng mga nagsasaka ng gulay ay prioridad ni Governor Nancy Katamco. Sa katunayan nga, halos araw-araw na di umano ang training ng mga kalintulad na paksa sa iba't ibang munisipyo sa probinsya ayon dagdag pa nitong si Ginoong Pabilian. Naging panauhin din at sa nasabing aktividad si dating Libungan Municipal Councilor Juji Anadela Cadava na siyang nag-observe para kay Governor Katamco at tuwang-tuwa yung mga partisipante kasi after ng training ay namigay itong si Juji Cadava ng isang supot ng bigas din at pasalamat din sa kanilang interes na maisulong ang gulayan sa kanilang munisipyo at yun nga ang kanilang layunin na maging supplier talaga sila ng gulay pagdating ng panahon. Malawak kasi pa ang mga lupain sa nasabing bayan at talagang may potensyal ng vegetable production. Samantala ngayong araw ay nakatakdang darating si Governor Nancy Katamco dito sa Midsayap. Ito ay upang mag-turn over ng mga barangay hall ng Poblasyon 1 at Poblasyon 2. Dalawa sa mga malalaking barangay dito sa bayan ng Midsayap at mamayang hapon
ay ito-turn over din ito ang Watcher's Kitchen building na ipinatayo sa loob ng compound ng Amado Diaz Provincial Foundation Hospital dito naman sa Poblacion 4. Ito ang kauna-unahang beses na muling nakabisita sa Palma PD area si Governor Catamco, kung kaya't very excited ang mga kapitan at mga municipal leaders dito sa kanyang personal na pagpunta. Ito ay upang makadaupang palad na manguli ang pinakamataas na opisyal ng probinsya nang halos matagal-tagal din na hindi nakapunta dito. Dulot nga nitong mga restrictions ng IATF dahil sa patuloy na presensya ng COVID-19. So yan ang latest mula dito sa T-Palma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, si June Villasoto nagulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang June Villasoto, gikan dito sa may area sa P-Palma, dinhi sa atong probinsya. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Para sa Pilipinas, alas 5:45 na sa buntag. Sa atong pagbalik atong subayang makauban ang tinunalo kining opisyal din sa may munisipyo sa Makilala. Aron atong mangayo kitag dugang detalye kinang bigit nining baguhay lamang na turnover nga rural health unit human nga mabungkag o nadaot sa linog katong ilang old building. Mangayo kitag dugang detalye na human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden, City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Pan mas ganado sa produktong sigurado, MMV's Premium, muabags pag-asenso. Ang inyong mga baboy, manok o bibe, bakaw, kapayo, kanunay, bakana, o MMV's Premium. Aron paspas ang pagkanko, maayo ang resulta, MMV's Premium. Maayong magpatubo. Oras sa Pilipinas, alas 5:48, ato nang dawaton kining taho, gikan kang Tinig 13. Lizella Banga, duha ka mga motorsiklo nagbangga, tulo ka mga sakay, nangaangol. Atong dawaton ang report. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Sa Maran, ang tulo ka individual human nga nagbangga ang parehong ginamanehong motorsiklo ni ini nga Honda XRM ug Mitsubishi gahapon sa Barangay Luhong, Antipas, Cotabato. Sa report, giila ang mga biktima nga sila Santiago Dulan Jr., driver sa Honda XRM, 47 anyos, residente sa Barangay Dato, Abon, Antipas, ug ang sakay ni ini nga iyang pag-umangkon nga si Harvey Espiton, 17 anyos, ug residente sa Damawa
Guwato, Tulunan. Samtang nailhansab ang driver sa Mitsukoshi Motor na si John Tumilap, 22 anyos, ang residente sa Barangay Santa Cruz, Coronadal City, South Cotabato. Sa nahimong investigasyon sa mga kapulisan, parehong ginasubay sa duha ka motor ang National Highway sa managlahing direksyon. Gikan matod pa sa lungsod sa Tulunan ng Honda XRM, samtang ang Mitsukoshi gikan sab sa Arakan nga padulong sa Kidapawan City. Ug pag-abot sa korbadang bahin sa nasangpit nga lugar, nag-overshoot ang ginamanehong Mitsukoshi ni Tumilap, hinungdan nga ni Bangga kini sa kasugat ni ining Honda XRM. Samtang dali dayong gidala sa Balay Tambalanan ang 17 anyos nga sakay sa Honda XRM human kini nawad-an sa panimuot. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Tinig Trece Lizel Anyon Banga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:49 ang atong oras. Samtang sa laing bahin o duga nga sa atong mga taho karong buntaga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Bagong COVID-19 treatment facility gi-turnover kagahapong adlawa dito sa o dinhi sa Dakbayan sa Kidapawan. Anaa sa linya ang tinunan gikan sa City Information Office ang atong kaubang si Chayla Baldos. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Pinuri ng Department of Health o DOH ang mahusay na pamamalakad ng City Government of Kidapawan sa kampanya nito kontra COVID-19. Kapo pinuri ni na DOH Undersecretary Dr. Abdullah Dumama Jr. at DOH 12 Regional Director Dr. Aristides Concepcion Tan ang pagsisikap ni City Mayor Joseph Evangelista at buong pamunuan ng City Government sa ginagawang blessing at turnover ng bagong 10 million na Temporary Treatment and Monitoring Facility o TTMF sa Barangay Nuangan ng Lungsod ngayong araw, July 22, 2021. Binigyang diin ni Yusek Dumama ang agarang pagtugon ni Mayor Evangelista sa pagtiyak may angkop na pasilidad ang lungsod na siyang tutulong sa mga nagkasakit ng COVID-19 gaya na lamang ng pagpapatayo ng nabanggit na pasilidad at pagpapatupad ng mga interventions na nagresulta sa paglimita ng bilang ng mga kaso ng naturang sakit sa Kidapawan City. Kumpara sa iba pang mga lokal na pamahalaan sa lalawigan ng Cotabato at sa mismong Soccsaygan Region, nagpakita ng mahusay na kapasidad ang Kidapawan City sa pagtugon nito sa hamon na dala ng COVID sa aspetong pangkalusugan ani pa ng opisyal ng DOH. Maliban sa pagkakaroon ng TTMF, pagpapatupad ng minimum health protocols, maayos din na naipatupad ng city government ang pagbibigay ng vaccines kontra COVID-19 sa mga eligible population, pati na ang pagkakaroon ng kinakailangang pasilidad para sa imbakan ng mga bakuna. Ang bagong TTMF ay matatagpuan sa Barangay Nuangan kung saan ay katabi nito ang ginagawang biomolecular laboratory na magsisilbing testing at confirmatory center para sa mga magkaka-COVID-19. Nasa 26-bed capacity ang Nuangan TTMF na pinunduhan ng bayanihan to na nilagdaan ng Pangulong Rodrigo Duterte. Igay naman ang dagdag na kagamitang medical at hospital beds ang Energy Development Corporation at with Lovejan Foundation para magagamit ng mga pasyenteng magpapagamot sa naturang pasilidad. Magiging operational na ang bagong TTMF, samantalang inaasahang mag-ooperate na rin ang biomolecular lab na katabi nito pagsapit sa fourth quarter ng taong kasalukuyan. Bibigyan ng training ng DOH ang mga kawani ng Nuangan TTMF na mangangasiwa sa operasyon ng pasilidad. Sumasa inyo ang latest update mula dito sa City Information Office, Kidapawan. Para sa Tinig ng Bayan, Chayla Failano Baldos, Dalaygon ang Diyos. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Daghang salamat kaubang Chayla Baldos gikan sa City Information Office. Apigado atong signal rong kontak rong buntaga alang sa usa ka paghinabi unta nga na sa ginpatigayon nga turnover kagahapong adlaw sa Rural Health Unit din sa munisipyo sa Makilala. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5:53. Okay na siguro, basiga makaya ni Kajot, no? Naana sa linya ang atong higala. Kauban din ha, sa may munisipyo sa Makilala, ang atong municipal administrator, atong suwayang masuda sa linya. Hello sir, maayong buntag, live tanga ni sa program Tinig ng Bayan. Good morning, good morning, bro.
Opo. Sir, kindly tell us unsa kini nga gipahigayon kagahapon nga dawa kinsay nanahimo nga bisita atol sa turnover ceremony nining bag-ong tindog nga facility, RHU facility dinha sa munisipyo sa Makilala. Okay, kagahapon brodo na gipahigayon nga turnover ceremony sa bag-ong gitukod nga Rural Health Center sa Makilala. Opo. Ana din ha ang taga DOH sir o kinsay other local officials nga nitambong sir? Yes, ando ang nitambong kagahapon ang DOH Undersecretary si Dr. Abdullah Dumama. Mm-hmm. Usab dito ang atong Regional Director sa Region 12 si Dr. Aristides Tan. Mm-hmm. Naapo dito si ang atong Provincial Health Officer si Dr. Eva Rabaya nga nagrepresentang Governor Nancy Katampo o usab ang among Municipal Health Officer si Dr. Georgina Soridia po. Mm-hmm. Sir, unsay kapasidad ining bagong tindog karon nga RHU Center dinha sa munisipyo sa Makilala sir? Well, kung ikumpara na to sa daan nga health center nga to dito sa municipal compound na locate, mas dako ni siya o area o mas ang mga rooms na dagko usab. Gani ang maong area mo kabat sa 2,000 square meters na gidonate ni Mayor Armando Morales Kibod. Og i-costing ni karong higayon na mukabat kini sa 6 to 8 million pesos ang maong luna na 2,000 square meters. Mm-hmm. Oo, lapad-lapad ka na sir. Ano? And dinha ba gihapon ang paanakan sir nga masulod or mga inpatient dinha ba or for check-up lang gihapon kining RHU karon? Mao gihapon ang iyahang nature sa pag-accommodate sa mga gusto magpa-check up kay naaman diha ang katong birthing room, delivery room, baby room, dapo diha ang opisina sa MHO, nato diha ang dental room, pharmacy, adolescent room o uban pang mga serbisyo nga gikinahanglan sa atong mga katawhan sa Makilala, Andro. Mm-hmm. At least dili na sila magtabok-tabok, sir. Ano? Naana din ha, nakasulod, nakasilong nga na sa usa ka building. And, sir, humanining turnover ka sa target karon sa LGU nga mamahayag operational? Actually, ang nahitabo nagahapon turnover o ang kulang na lang dito, Andro, katong pagka-complete nga installation sa gikan sa Cotelco. Mm-hmm. Sa water connection sa NKWD. Mm-hmm. O niya doon ay tiwasunon nga perimeter fence o doon na tayo i-concrete nga gamay, no? So mm-hmm. sa maong luna. Mm-hmm. And gina-acknowledge ko na to, sir. No? Donation ni Mayor Kibod, kining land area din ha, sir? Personal niya? Yes, sir. Oh, personal din niya nga lute nga ang gidakon is 2,000 square meters kay ang una manggunta aming plano mo ni ang himuon nga hospital. Mm-hmm. Pero tungod sa kining advice ni Dr. Aristides Tan nga gamay ra kaayo ang area maong luna sa area para mahimong hospital unya dako pud kayo ang kinahanglan sa maintenance. Mm. So niya, di man makaya sa LGU nga mo pinanso 1 million per more, most likely 1 million per month no ang ikinahanglan nga requirement. Ah, okay. So karon sir ano man operational na ang maong karon sa target ninyo mamay mong operational kining maong pasilidad sir. Mahuman lang ang kuan katong installation sa Cotelco sa NKWD pwede na sila mo balhin kaya mga equipment uban to ataman dito sa old nga building sa RHU. Mm-mm. So pagabungkago na tong old facility sir or naay other mag-utilize na tong maong building? Doon na ilaing mo utilize na to kay
layo-layo naman siya sa new construction sa municipal building na paghahimoon, pwede rin siya ma-preserve for other purposes. Oo. Una na kong nasairan, kining RHU building is funded under DOH, sir, ano? And gidonate ni sir ni Mayor Kibod kining lot area o kining project site. Unsay na nahimong counterpart sa LGU? Tama na. Sakto na siya, Andro. Ang actually, ang building is coming from the source of fund undo sa DOH, katong ilang gitawag o quick release fund. Di nahimo kinini atong pagkasagsagan sa linog. Doon na sila 17 million ang maunis na karon ang pagpatukod nining state of the art nga health center. Usay na nahimong counterpart karon sir sa mismong local government unit nga naambag din na mga equipment or other facilities pa ba? Mao kato katong number one is katong lote gidonate ni mayor nga to sa LGU. That's worth 6 to 8 million kining perimeter fence o pag-concrete sa pavement sa sulod sa compound nining takong building. And in terms sa medical personnel sir, dili ba magkulang unya kay medyo dako-dako na ang atong angay serbisyoan karon nga facility? Sa akong nahibalan, wala man maghigo si Dr. Nasorilla ang MHO na magdugang baog personnel kay ay maraga akong presumption nga ang katong mga empleyado daan medical personnel daan mo report to mo ma-relocate din sa bagong health center ko. Oo, usa kada kong development ni sir alang sa mga residente din sa makilala. Karon sir, imuhang mamahimong mensahe labi na katong mga naglaom pa, labi na katong mga mostly affected katong bitong napagan pud sa linog, naghulat sa ilang relocation. Imuhang mensahe sir kay kini resulta man gyapon ni sa milabay nga paglinog, no? At least adunay development na kita karon. And lain pa ini ang munisipyo and ang mega ang market na to din ha is funded na and ongoing na karon. Imong mensahe sir, labi na katong mga napagan, katong mga milabay nga tuig nining pagpagan ni ining pagtayog sa yuta. Salamat Andro, kabahin ni anang panghitabo sa nilabay nga mga katuigan atong 2019, labi na tong mga nawad-an og panimalay tungod sa dakong linog. Baha na diin nakaagong punta o dili maayo na sitwasyon. Naumi ninyo mga kaigsunan ko sa lungsod sa makilala nga ang atong halangdong Mayor Armando Morales Kibod nakabahigayon og usat resettlement site para sa 2,000 nga commitment sa atong NHA nga magpabalay, no? O na-purchase na kini ang mga yuta, kulang na lang ang katong giingon sa NHA na bidding process. O sa atong mga katawhan, nagbinabangay ta, magsinabtanay ta, nga ang pagpahigayon sa atong maayong ugma, dili po madali. Apan, doon na gyoy klarong direksyon na makaangkon gihapon ta og balay nga Vicente. Yun. Ala lang. So usa ka pagsaludo sa inyong liderato dinha sa munisipyo sa Makilala sir og maayong buntag nga na kaninyo. Maayong buntag usab Andro. Okay, inyong nadunggan ang municipal administrator sa munisipyo sa Makilala si Sir Manuel Manuling Lalaguna. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 6 na ang atong oras. Wala kita igong oras karon sa atong pagpanag-uban. Ha? So, usa ka na kong development ka na nga na sa mga residente din sa munisipyo sa Makilala. At least na natay komportable, decente karon. Mas decente karon nga health facility din ha. Human nga matay oga sa linog oga na guba, na puhag katong old building sa RHU. Oga adunay lauman ang mga residente din ha. Hilabi na katong mga alang sa rehabilitation. No? Katong mga areas nga angay i-relocate human ang pagpagan sa linog. Alas 6, uno na nga itong oras. Wala kita igong oras itong pagpanag-uban. Musulun na si kaubang Loy Rosario alang sa dugang hisgutanan karong buntaga. Atong partner nga rin si kaubang Grace Hangtod karong adlang Lunes. Ha? Subli kitang magdungganay. Kini si Tinig 43. Ay, may buntag na kay Pipay
kay Mimi and kay Ate Virgie day mayong buntag. Kini si Tinig 43 sa Jana Andrew Tabugok manamilit kininyong mga ingon. Ang nagpakabanang katauhan mo'y matawag dalungan sa marambuon nga kadilingban. Mayong buntag, kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7. Joy FM. Anyong haseyo. Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tunguhin ang tanggapang makakatulong sa iyo. Ang Flycore Korean Office. Flycore Korean Office. Mahalaga ang government to government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycore Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiahon ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycore Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycore Korean Office na matatagpuan sa 3rd Floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maaari din silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8-